Ay unayin tikas to ngay may pagpabuya iti social media. Nagalas! Ay, win nga raw. Ay, Sapay ado nga agtutubo ita tinaesem nga agbuy-buya ka nagiti silpon da. ura pa dagiti nataengan. Kas kuma iti dadya pari badong. Ay, saan nabalimot kit di akin ni Pari Badong? Tanasawaanan. Ngam no kadagiti agtutubo, anak duduma ti buy-buyaan da. Ay, saan kumamutin na? Ay, ura dagiti adda asawa na. San arumbang tikas ta buy-buyaan da tamadi. Ay, agyabanak. Kay may ka diti balay, kwarog. Andan to kadwak nga agbuya no madamdama. Gulay ka. Anya nga minti ko na mabuyaan tayo, ha? Basta buyaim tulatan ako, kwarog. Excited ka. Anya nga taday ta? Rumwara kon ba daw? na- Malum to siguro no sumangputa. Nagparta ka. Ay, wala tuyang. Tadamat aramidin may kinikwarog kita. Sige, kwarog. Dito'y kapay ayan ni Tatam Abadong. Panawan kayo pay, ah. Sige lang, nanatuyang. Nak-nak. Kagawad kwa nang. Apay, anyat gatangam kwaraw. Arak. Anya, uminom kay tara kasiksikalaang. Ha? Man ano? Eh, naggapuam aya itay. Nagkapuang kay balay datata ba daw, kagawad? Anya mo tinaramid mo ijay ngay. Secret. Mudtuyin ti may sabi laog. Tarugya kung ti uminom, kagawad. Ay na, sa anak ngagpainom ita diti tersenak. No kaya mau, yawid mo lang ang tiarak tay je balay mau ti paginumam. Kisman pa'y tuyang. My love. Ay! Sinalbag ka laklakayan. Na! Day talat pagaliswam, laklakayan ka lang harudon. Kiljoy ka matabagpakitan. Maturog kakit day. Na! Jak kayat ti masinga. Nabanugak ang nagmalmalaw. Anya? Ay, salbag kiti kasaw. Rabi mo gaya man. Jak pa'y mo tala makaturaw. Kanayon mo ta nakasla makit-kitak tay nabuya may kinitata ba daw. ay. Madi na ito yan ah. Ituloy ko lang yung tiyaginaw. Di orek pat-pat nagak nga uminaw. Anya day? Tatataw lang ti asaw. Ay, inak man kitain mo sino ti tataulan na. Ang mga no balasang day ta. Sayang no jak makita. Ano ba nga? Jak matun malukatan tiri daw ti balay ka. Kugtarak man langan na. Ang kalintay? Anya tararamidem dito itikas to nga oras ti rabi ay. Ha? Ang tagtagay na pa kaday? Ha? Ay, san? Ada ka dito balay may kaniantem. Ha? Apay, naggapuam kan papanam kumaaya ita arabi ay. Ay, ang pag-arop ko no dito iti balay ka. Ang kinugtara ko na ti ruangan tadimot malukatan. Ay nainteng, itapay ang nasursuro ni Kwarog ti uminom iti arak. Kat sigud mat asaan. Mas daawa. Itatalo makayit. Agarami din iti kalukuan. Tinasaya at bagbagaam ni Kwarog. Saan anasaya ti kas di apa nagbarbartek na. Sapay rumwar ngagmaymay sa. Mapan agpagnapag na. Ay, amangan no makasabat ka dagiti meron. Ay, delikado no may rubaw. Bayan, kasaritak to. Ito maminsan. Nanakwanang, nanatuyang.
Labsan kayo pa dito Tersina ah. Nay, sa dino ti papanam, kwarog. Diya balayaw na natuyang. Adda ka di ni tata ba daw? Adda, urayan na ka, itay pailaw. Yes! Sige, inakaon! Sigay! Marituyang. Pasaray makitak mo ni Kwarog nga agturong di tabalayo ken ni kabadaong. Anyat araramiden na dita aya. Jakman amaw, Mare. Saan mo't nga ibaga ni Badong kanyak no niya ter aramiden day jay balay. Awan mo't ti makitak nga inaramid da. Wow! Nagpintasan kung nagsiksya balasang tata ba daw? Ay, agururay nga ta iti pagluganan na. Ay, wala niya. Ay, dito'y kalaeng akwaraw. Tasyak ti umasidag. Makiam-am mo akin kwa na. Ay, sana. Adamot na nasawam. Siyak tabaruak pa ay. Ipabigay mo mo ten kanya kun kwaraw. Talaklakayak ngam itisi ka. Anya? Napiyakin ka. Taub-ubing ka pa'y kwaraw. At dan tumot lati masaraka masabalay ang napimpinta sa balasang. Anya mo tang. Sige. Kukway lang aruday. Bumiro kaklangan iti sa balay. Kasta sakbay nga umasidigak. Agsarmingak mampaykan ka kwaraw ka pa. Ha? Ay na. Mayat ka di mo't laing tibis nga ikaw Itay pa'y ngururayat ni tata badong diti waiting side. Ay, indate nan samot ti balasang ang nakita mi itay. Diyak kaya takitaan. Masurunak lang. Kwarog! Ha? Kwarog! Ha? Ay, kwarog! Ay, pangasim! Ha? Kadwain nak, agawid tan, narigatan, ang mga nusubyan nakpayday-day. Ha? Anya tinapasama ka da kayaw? Adamat tandwa abukol di tamuging yaw. Ay, jak impagaraw, nga damat gayam nobyo na. Ha? Ay, na, nagsakit timuging ko akinarati na. Yay. Ay, just kiki, diti kastoy abiyag. Agiyaman na, tasana siya. Padlaw ko kat kanayon kayo nga agkuy-kuyog ko ni pari ba daw. Angkal. Anya tinapasamak itimuging ni pari ba daw tadamay tendua abukol. Basol na lang nga. Nagkuna ngamin nga agarumpay lang. Kat adala nga rodan ni tuyang nga asawa na. Agar-aram ni pari ba daw iti balasan? Gusto kayo angkal. Iso nga hindi nakita tinobyo tinaram na balasang. Kinarati na mo ni tata badang. Goodness. Di pa ilang amin napnak ni pari ba daw? Ay, gunguna na Ay, salamat. Imperson ti dua abukol itimuging ka tuyang. Ay, pagyamanak. Ay, sige tuyang. Ay, ginanaak pa dito balay. Nasakit at talaga ti ulo kay Nanyakat ngamin at inararamid mo. Ha? Ay, Sige, panawan kan. ayos. Awagak manin ni Kwaraw. Taulitan mi manin ti agbuya iti pagaayat mi aboy buyaay. Hi, Miss Maganda. Di nakmanawagan iti Mace, tamadurmo naklaan Kwarog. Anyat gata nga maya. Sika. Na- Sika ko man umabalin, Miss. Pwede ba? Ay salbag ka Kwarog. Anyat sumsumrag dita panunot mau. Ay panawan nakmad dita oy. Ay, arakupon ka man pa, Miss Maganda. Ay na! Tulong! Apay nga ta nagbayag ni Kwarog nga umay ditaw. Ilukat ko kiting ti pagbuyaan. Tarogya kung tagbuya. Enjoy lang ba daw? Dita. Ayos. Ay, jakman kidi bulbulyam tapno dita mga higam. Adaytan. Uminumak man kidi ti arak. Kabayatan ti panagbuyak. Oy, aday. Tapod no gayam ti atap ko, Ito yan, ay nagsubli ka da, Gaus. Wan!
Takayat ko aduktalan, no niya aramidin nyo dito'y balay kini Kwaraw. Anya? Ha? Yan nantay wasay. Ay, Kawasayak man langan de tapagboy-boyan nyo kini Kwaraw. Ay, sana! Ay, saan to yan? Binastos nak ni Kwaraw, Kapitan. Isungay darom ko. Ay niya dahito ang mapaspasama ka na kayo, Kwaraw. Nagpadaan yung mutin ka ni Pari Badong. Kuha kami ng Dahil tatimaan alay o iti kanayan nyo apa nagbuy-buya ka ni Pari Badong. Doon niya kami ti buy-buyaan nyo asaan nga no? Iso kasta. Kuha kami. Pilpiliton nak ni Tata Badong agbuya. Ay, laklakayan mo't dahil dyan ang mahilig iti kasta. Ay, napakawa naman apo na gito. Tadida mo aramidin na. Pagbaybayanan na ka ni kagawat ko na para iti pan nakaariglo ti kasom. Mano-kano nga iti multak anggal. Pagmultahan nakakano iti 2,000 a pisos. Anya? Pangalanga iti kas na ang kwarta anggal. Ay, noawan, ikasar mo nga ruden. Tapno malpasan ti amin para kada kayo. Tapno mga sawakan. Diyak kayat anggal. Diyak kayat. Saan ko nga ayatan ni Nana ko anang. Nabartagak lang amin ni Day. Talungal daw lang ang tinabatay. Da kayo umot ka ni Kwarog ti sumarono apa ayabak. Iji barangay hall, kagawat ko anak. Wana, Kapitan. Takayat ko pagmultaan iti dakkel ni Kwaraw. No bilang tasaan ang mabayadan ni Kwaraw, ti kayat mo amulta na. Mabalin siguro, no ibagaklatan nga agasawa kayo. Tapno awanan ti parikot. Anya, ay isan matakas ta, Kapitan. Diyak kayat. Tapno mom, idi pa'y lakumaan na kiasawa ak. No talaga kayat ko ti makiasawa. Aya! Nakapanunot akmatan, Kapitan. Iso nga da kita dito eh. Anya ti bagam kagawat ko anak. Tanasapa ka nga imay dito'y balay may kanibanang. Ibabawi kitan ti darom ko kontra kan ni Kwaraw, Kapitan. Pakawan kon. Ay, makamon niya po Diyos kan kuana. Kitagyaman ak no kasta ti pangendag mo kagawad. Di balita bagbaga akto ni Kwarog. Ay, rumbang laang Kapitan. Tano aramidan ng tupay ay talagang ay darom kon. Mala, bagbaga akto ni Kwarog. Ken uray da dya Pari Badong asungsong. Nagasat ka Kwarog. Tayo babawi ni kagawad ko nang tidarom na kontraken ka. Anggal. Iswa pangasim, ta isardeng yun ka ni Pari Badong. Tiyag buy-buya iti saan anasaya at apabuya. Likli ka munti mapanidji balay da. May saka pa imot atanod. Ken baro. Ay napyan ni Pari Badong tada asawa na. Wanang gail. Ni Tata Badong ngamin. Manipod ita. Likli ka munti Pari Badong. Tapno di nakairubaw. Pag-asim tayo sardeng munti kastangar aramid ng paray. Saan anasaya at ti mapanyuboy-buyaan? Napya ko maano si kalang timang buya. Ang iraman mo mati sa bali. Ini pa'y Kwarog. Ay, kway. Imbis ko matumulong kayo para itilinakan kapya dito barangay tayo. Ang saan ba? Ay! Isure, pare. Bayam, ta ibeleng ko lang ang day. Ay! Amangan nung mapidot pati ubeng. Itin mo langin kanya. Ha? Kaya't mamatabuyain, pare. Kasta ka day. Ay, sasawamit. Tinak man ipadpadakan ka ta sa anak-anak isam iti kakasta. No alak man. Gaputa kayat ko ang makasigurado nga wan sa balay ang maimpluwensya anti panunot na. Nang runa dagiti tutubo. Ay, surya talaga, pare. Ay, kababain pa ikidinyag pa isaw ti kastungar aramidin, may. Bayam. Tumulong kami itan kindi Kwaraw sumuporta iti nasayat nga aramid para iti linak ken kapya iti barangay tayaw. Very good. Saan agapot ta high technology tay itan? No dila conforme ditan ti buy-buyaan nyo pare. Nagalas. Pilyan nyo mo da. Mabalin mo ti love story mo ba? Sige pare. Ala. Itad munto kanya. Tamangan no mapidot ti ubing no ibulang mo.
tabadong. Imbes kumaada kayo ti pagwadan, ngam baliktad mo. Tada kayo matidada ulo iti kalukwan. Ay Hoy! na, ay, Kunak no saan mo ang matiliw day tamanawak na natuyang. ay na, nalaingak nga agtilew ko raw. Nabayag mo akinamkamat. Wun nga raw. Ay, Dandani ka pa'y naidugmam. Agam, natukma akmat lang. Hey, Naimas ti sidaan nyo ita ah. ay, wun manok lang, may. Umayak ko mamakipangan. Ay, kat umay ka ako raw. Talaga? Sige, umayak nga raw din tong panangan. Ay, badong, mulmulagatam latan day tamanok dita sangwanan ta. Kitsikan na timang partay. Na, siyak lang arudon tinang tilew, siyak pa'y timang partay. Asino nga'y kumati sa balik? Kat si ka ah, Ay, kunak mutingking ka, asa anak nga'y babaon. taapay katasanan. Dua tamat amang sida dita. Dore awan timang partay. Baybay ang tangarudon dita nga agkyak-kyak. Uda, buyain, gandang-ganda latan ti uni na. Ay, unay kan, nabambanugak anang tilew. Siyak pa'y lagayam, urayam amang partay, ay Ano salbag yan? kalaklakayan. Tataba daw. Nay, addaytan ni Kwaraw. Nay, kanya nga ito may naaramidan dito'y balay. Umay nga rod makipangan. Kasano nga ro din nga'y? Di pa'y mo na parte na ito'y manok. Umay ka, Kwaraw. Naluto mo't siguro ti manok asidain Taiwan niya. Ay, Nay. Kwa. Abay ngay. At damat agkikiyak a manok amang manggagaw. Urayon na kaday tamanok. Anya? Si kaman laengan timang partay, Kwaraw. Saan pa'y anapartay? Urayon na ka nga raw. Di ka lamabaeng. Ni Kwarog timang lutluto iti sidaan tayo amanaw. Kit mayat tagkuya-kuyak langay, kabayatan nga urayag. Umay lako mamakipangan. Sadot kan tumit nga may. Sika ti sadaw. Tataba daw. Ano to yan? Naluton ti sidain tayaw. Naluto ka na. Mangantayaw. Nagalistukan. Pandanganay. Ay na. Naglaing agluton ni Kwaraw. Siguro, nagsuga ka. insuro na ka ni uncle mo nga aglutoan niya. Una, asino kumapay ti sabali amang suro kanyak. No sana da angkel kan antay. Anya nga iba daw. Napsugat, tuyan. Kahit agkalunkon ka nga rudon Ibaon nakmanay. Agkatalangan mat asyak tagkalunkaw. Ay, isan na nga ibaon, tuyan. Aga pa kayo man ako nakaw. Kat kalkal pa sila anangan. Kasanumat nga men, katday taba daw. Nagsa daw. Sikat isa daw. Ala, siya kung ti agkalunkaw. Tap naawanan ti riray. Di ka lang mabain si kabadong. Sika nagpuskol ti rupam. Awan babain mo. Kwaraw. Mabalin asika pa yun ti aginaw. Ha? Saan mat anapan ija balay ni Kwarog? Inururay mi kaniinteng, takadwa mi kumaamangan. Kat no nakita ka na pandita balay damari tuyang kan ka badong. Wen siguro, nakipangan ija ayan damari tuyang. Lakit di amare, naimas nga minti si Danda. Aya, Manok ko naman. Nakita kat itaya ng tiliw ni Marituyang. papaya nga addalaya na laeng nga minti sindami kaniinteng. Isum lagayam Ne, kita agsaksak dumot tan ni Kwarog. Ni, huwag agpaisaw. Ay, pinagsakdudan. Apay ngay ngagpaisaw. Napanla nakipangan, pinagsakdudan. Pasa ko na naginaw. Nakasakdo ak matain. Ay na, nakababain mo't unay kin ka, Kwaraw. Sa nabali ha? Tanakipanganak mat kada kayaw. Mapan ka mampay nga rod gumatang iti kapikin asukar. Ha? Makakapkapiyak kay. Asi daglaang madjitersi na ni Marikwanang. Sige.
Hingga gumatang taninanam atuyang, nagsadot. Sana maibaon. Oo, tilay bagbagam mag. Hingkan ko araw, magking ka tanagagit ka. Gawad, gumatang man iti kape ka na sukar. Asino tinang ibaon kan ka, Kwarog? Ni Marituyang wano ni Kabadong? Ni tata ba daw? Apay nga ibabaon da kamagtan dagitang agasawa? Wen nga rod, apay asaan nga isuda ti gumatang? Kunamot ni tata ba dong nagsadot ni Nana Tuyang? Ngam kunamot ni Nana Tuyang, nagsadot ni tata ba daw? Alakit din. Agawid kan. Saan ka nga umanugot nga ibaon-baon da kalatan na kasta? Ay, sadot nga min dagitang agasawa kahit nalaing da nga agpin na to daw. Nagtuyan ti kape ka na sukar, tata ba daw? Ay na, nagbiit ka na napangimatang ko araw. Pinartakak tapagaw-awidin na ko ni Uncle Kaw. Tapay ka na. At da kano'y paramid na kanyak. Ay, sakbay nga agawid ka ko araw. Mabalay nga timplaan nak iti kapay. Ha? Uray siyak matain ko araw. Itimplaan na. Ay, di ka lang mabayin mo ito yan. Oo, uray si kamag, di ka lang mabaing. Agpada tala ang awan babain na. Ay, saklaang ko araw, ti itimplaan iti kapay. Ay sana mabalay. Gumura ak no isulaang ti itimplaan. Sige, tapno awanan ti Rirey. Itimplahan kayo na adwa. Ay na, taggagatan ni ko araw. Una, saan akasken ka sa daw? Apay nga imbaon-baon da ka di pare bado kan Marituyan. Kuanggal. Apay nga min anapan ka iji balay dakat amum lang nga roden asadot da gijay nga agasawa. Napanak nakipangan ni Jibalayda, tanay mas tisidaan da. Dito'y kalangan balay. Unanggal. Tila ibaon ko kan ka, kit agikat ka iti uban ka. Nagaduman gaya man ti uban mo anggal. Itong danan ka. Di ada pa'y kwarta. Saan man atila pangibaba unam ka ni Kwarog? Imbaon ko lang agikat iti uban ko. Ay, adumat ti masapul at trabahon na. Saan aday talatan agik ikat iti uban mo tin into na rin na. Ay, tang danak mo. Ay, manula ang matitangdan mo. Binteng, adulay. May mayat da jayan ngamtawan apulaos. Na, di ka lamabain. Ay, kwarog! Na, apay manan nga ayabam. Ada pang ibaon na. Sa dino. Ibaon ka man ka anak. Sa dino manggal. Ibaon ka mapanmangan. Ha? Ah, Nagmayatang? Kalpasan na. Ibaon ka manin. Sa dino anggal. Ingka agmerienda. Ha? Na. Nagmayatang? Kung natumot kan ka banang. Puro na saya at ipangibabao na ka ni Kwara. Mangantan to yang? Kasano amanganta? Kat awan mo tinaluto? Anya, Awan pa'y tinagin inaw. Kita jalababaw. nay. Yun na nga nantapay lang dahi tayo din na minsan ngal daw Wan, ngam dinak ibabaon nga ginaw. Ken ad-addan asaan nakapaglutuin. Tadyak kaya taglutaw. Kahit papanam ngayon. Ha? Makamukan itibiyag mo. Ditakan. Ay, di nakpanawa na. Tuyan. Papa na, Maray. Ay, mapanak man agis tambay dita, maray. Apay, awang ko dita balayaw. Nauma akong, siyakmatla ka na yun ay. Paka umaamay. Ni badong. Di namat kaya tagtrabaho. Siyakmatla amin nun. Magpinpin na to doon kayo manan. Un nga raw maray. Kasano kailang agbiyagan ngay no kasta kayaw. Ay namaray, ay un gayam. No umay nakdamagan ni badong, ibagam adinak nakikita. Ngauray limabas ka dito tersenak. Una. Na pagulbudan nakmanan. Maminsan laang mag. Sige Maria, tamapanak ijay ayanti ko kumarik di talaog. Kano may nakasurutan ijay ngay. Sanak nga gaw-away. Mapanak ijay ayanti kumarik. Tapno dinak mabirukan. Di magas dito tersenak ni Marituyang. napanan na, Maray. Mapan kano itayan ti kumari na. Ilumangan na kano ni Badong na. Eh,
Apay nga ilumungan na. Di na kano kayat agawid, takasanaw. Iba unto mang kano ni kabadungan. Ay, una yan dagijay nga agasawa. Huwag nga ron Kasano nga tang agprogreso da, no kas jay mo ti ugali da. Awan ti mapasamak iti biyag da no kastada. Tuyang! Tuyang! Awan dito'y paradaan mi ni Nana Tuyang. Saan nga may dito yung naglugan? Saan tataba daw? Nay, napanan na nga rudin nga Ang mga nuna pa ni J. Teresina ni kagawad ko anang. Ay, lamlam mga anak sa dayta. Tuyang! Rumwar ka dito na! Ay, makaunguta kaon. Kabadong, awan dito ni Marituyang. Saan alimabas di tayo? Kunana mo tadyak ka no ibagbagakeng ka. Kit nagturungan na nga maray. Ijay laod. Ijay balay ti kumari na. Ay, talaga nga ilamlam mga anak dayta. Bakit Apay ngamin ngagpinpin na to dun kayaw. Isu nagsarap nga aglutaw. Aginaw kin sumak daw. Kasi ka ngay. Apay, nakakita ka na ya ti lalaki nga aginaw. Aglutaw kin sumak dumay. Maray. Nakakita ako na. Asino ti kasta lalaki ang nakitam? Ni Kapitan. Mabalin na kung agtuga. Nalpas mon aya dagiti ipapaaramid ko kan ka at trabaho. Ay, una. Nakabalsig kan iti pagsungrod ka. Nalpasin. Nakasakdo kan. Nalpasin na. Ay siguraduam laeng intay. Nalpasin na. O sige. Mabalin nga rudan nga agtugaw ka. Parintay! Paray! Apay, pare! Umayak man, pare! Sige. Umay ka. Apay, nagsagit ka. Nituyang ka! Nituyang ka! Apay nituyang mau. Saan nabutin na kaya't ti agawid, pare? Kasano nga bakit? Di kayo mo't agtinulong ag trabaho iti unag ti balayo. Tulong nga Masapol pa aya, pare. Kit agbingay kayo iti trabaho iso ti aglutaw. Si kamati sumakdo. Apay kasjay ka aya, pare. Uwan. Iso ter aramidag dito balay, paray. No agluto ni Banang. Siyak mati sumakdo. Iso kasjay ti aramidan jo, paray. Ay, tatabadong ken Nana Tuyang. Agtinulong kayo ngamin, takasta ti agasawa. Agtinulong kayo, itirigat man ken ginawa. Kuaraw, papanandaan tem kan ni Kapitan. Mapandag pa bakuna. Imbag man ta mabakunaan dan. Wain kagawad. Tapno at da kano proteksyon da. Ni Marituyang. Kano nga tamang agpabakuna. Diyan ka mo Tasan mo't ngagtagtagaray. Oray si ka, saan nakamat akasarsarita? Saan? Manipod ididinilaw ka Dinilaw mo nga. Imbagak lang mo't ngag-face mask. Kahit, Nakaungat mo't kanya kaon. Di na kon kasasaaw. ay, oray siyak nga road, di nakasasaaw. Nagapa kayaw. Ideya, naibagaklaang mata na puskul tirupa na, tatila daw dawatan na. Gimura mutan. Talaga mo't napuskul ti rupa na. Manipod iday, di na kon pampansinan. Oray siyak ti umuna makisao kang kuana. Uy, kas dyan na talaga ni Nana Tuyang. Nangato ti pride na. Baybay akon Adama ni Maribanang ako maray. Ay, awan pa'y ti makukwarta may tuya. Kasanong adda kwartam, kat di ka mo't agtrabaho. Agsao ka manin ako na ka. Ayun gaya, nakitam da Kapitan ken Maribanang alimabas. Wine, papananda? Mapanda ka no agpabakunan. Aya, Mapantamot agpabakunan ba daw? ay katun na. Numabakunaan da Kapitan ken Maribanang, nasken mo't ang mabakunaan ta. Ay, managapal ka talaga. Apalam amin adi mangan anaw. Maray, nabakunaan kami iti first dose kan ni Enteng. Ay, nasaya at ano kasta maray. Mapan kanumot tanda Marituyang kan pari badong. Sumarunuak daw.
Jakla kayat akagidan dagita at tao. Di mo kunaan nga aging gaitak at aging gindura kayo pala ang ni Marituyang. Sana siyak ti gumurgura, Maray. Ni Marituyang. Kasta. Kuwan, nangato nga minti pride na. Ay, dayta tinarigat. Nangato a pride. Tatabataw, nanatuyang. Agawid kayo ni Jay Kabildatan. Uwan ko araw. Itulod kayo, tagawid akmatain. Ay, makaparurod ka talaga ba daw? Apay ay asyak ti kaguram. No saan ka nabakunaan? Basol mau! Kanya basol ko. Naglugan kayo na. Aga pa kayo matain. Ay, marurudak ka talaga! Ay, si kalay nga ya. Mas nakarkaro apay ah. Nalakit din, naglugan kayo, tanay. Rumabiin. Kunakon kay. Hindi pa lang nga mukaw na sa anda ka bakunaan, pare. Da, taapay mo't pare. Anda ka no sakit ka, pare. Kaslaawan mo't makita kasakit mo. Talagang awan, pare. Di binakunaan da ka kuma. Nakaro nga min ti sakit ko iti bulsa. Ha? Kanser ti bulsa ti sakit ko. Saan kayo pa'y anabakunaan ka ni Pari Badong? Saan, Maray? Nay, apay ngay. Ay na, saan da ka matgayam basta-basta bakunaan no ada makita da sakit mo? Ay wen amare, talaga asaan. Kas kuma iti blood pressure. Masapol anormal ti BPM. Nangato ay ati blood pressure mau. Saan mo't, Maray? Normal mal. Apay nga raw, asaan da ka abinakunaan? Nangato ka noonay ti pride ka. Anya. Kasapulan ka no abumabapay. Sakbay abakunaan da. Na, kasano nga raw apababaem dayta, maray. Abayan nakapanimig ka di tatabataw. Problemahan do ako araw. Anya ti problema maya. Imbag kumaano makatulong ka. Ibagamlatan barang makatulong Awan makukwartak. Dahil ti problema, Way, makatulong ka? matulungan ka Kayat mo ti kwarta. Ipasadam di tricycle ka. Ha? Mabalay? Siyak nga roden ti mangibagbaga. Ay, kit mo na. Siyak man ti mangipasada. Nasolbaran di problema tuya. Adan kwartam. Maadaan tapay laeng. Mapan ko ipasada di tricycle ni Kwaraw. Kayat na. Iso nga rod tinang ibaga kanyak. Mayat. Adan to nga rod igatang ta iti sidaentang. Way, iso nga digo sa kaon. Tamapana kaon. Ayan nga ni Chip Kwaraw, nga may pasada. Papaya berokam ni Kwaraw. Kit adak lang arudan. Ha? Ipasadam ti tricycle na tataba daw? Way, siyak ti mangipasada. Ni Chip nga Ginanamit Nagasam nga ita. Chip tanod lang arudan. Tricycle driver pa. Asino tinakapila? Siyak maray. Umaykan, taglugan kan. Ay, sika? Wayne, aginanapay lang ka na ni Kwaraw. Aya, sige. Itulod na ko ni Jay Ilay. Nay, angay na inayan ti pa nag-drive mao na yunak ti pasaheg. Ay, agihaman na ka, maray. Di nga min kwarog ka nagpartak ti pa nagmaneho na. Nangruna dita sa salugan. Pabanerberen na ay ti kas taunay. Kas lalo magtutoy pusok. At siya nga'y maray. Ay, awan na pulos dadanagak. Tanay inayan ti pa nagmaneho. Una, kastoy tinasayat a driver, maray. Di pa'y jak kayat kan ni Kwarog. Saan nga agdigdigos? Pada na lang ni uncle na. Nagang late. Siyak maray. Sakbay ngagpasada. Agdi ko sakpay. At ito'y ti pasahek. Agyaman na ka, maray. Da ito'y tinayon na. Pisaw? Nayunak tupay dayta. Ano ti malakwak. Sige, tay nakgumatangan ni tilakop. Maray, awan ti maipabulod ko kan kaaplang gana. Na, kasano nga rod itan ama kalabaak. Amom, no asino ti pagbuludam iti planggana.
Asinaw, maray. Ni Marikwanang. Adaplang gana wano batyana. Uray sa anak ang makalablaba. Nay, saan mo't imot ni Marikwanang? Ay, maray, jak kayat ti bumulod kan kwa na. Adun tumanang ti masasauna. Nay, saan mo't akas taday jay ako marita? Ay, basta, jak kayat. Kaano kayo nga rod nga agsao? Ay, uray sa anan. Waswasan min ti panagkumari may. Ay na, Marituyang. Ibabam ka di ba set day ta pride mo? Ay, baybay am anangataw. Kahit kasano nga ron abakunaan da ka, no na nga tuunay ta pride mo. Ay, wunan niya. Laglagi pa, Mari Masapol bumabaday ta pride mo, tapno mabakunaan kan. Tuya. Adan si dain tangay nyawid ka. Adda na pa sa daam. Una, siya pa iti ko na. Kita am na ito napasadaak. Adumat Ay, katuna. Adu Iso atulungan na kamang bilang. Sa kanto aglutaw. Ay, nalaing kamot nga agpasada badaw. Ay, siya pa. Masolbarin yung problema iti bulsa. Tuya! Kaya nga pabakuna kayo kung ni pare badang maray. San pa'y nga rod amabalain, kapitan? Tanang nga to pa'y dayto'y pride ko. Iba ba ma? Nagrigat nga rod Nabakunaan ako, ta normal amin. Nagnormal mat gaya man ti panunot mao, kapitan. Una, Mayat man no kasta. malaki di. Agad kayo ngagpabakuna kung ni pare badang. Sige lang, tata Badong. Ipasadam lang ti tricycle kao. Mabalintay? Mabalin lata. Ay, agyaman akwaraw. Jak pa'y ngamin masangwa talaga ti agpasada. Masolbarin da ito'y a problema iti bulsa. Sige lang, tata Badong. Ipasadam lang ti tricycle kao. Nay, adan sa uray ijay pasaheros. Yung kailo ka na. Sapay ko mataswertik da ito'y abwi na manaw. Kwaraw! Oh, apay ang nagsapa ka anagaway, badaw. Adan na bati yung babae a pasaheros ko, tuyang. Anya nga'y tinabati na. Bag nga da kwarta na. Nagadaw. Ha? Kita agman. Kita Ha? Nagadong agpaysaw. Kay, anya nga taramidin ta. Kukwatan. Anya. Adong di kwartata. Uray saan ka nga agpasada. Ay, madi Anya amaday. Nasken nga isublik da itaw, iya makin kukwa. Kasano nga'y sublime. Itod ko akin ni kumpare ngayon teng. Tadwa kami amang isublay. Ay sos, kukwatan ko nak Ni, ay di mo agawin na. Kukwatan! Ay, ibatam to yan. Ay saan? Ibatam tayo nakisublay. Hindi ka lang mabain. Saan mo mo't ako kwa? Saan mo mo't akwarta? Kaya't mo atagi kwain? Ay nasaya at magtain sublime pare. Kapampanaw di babaya nang i-report anat nagtikwarta na. Imay ditay, paray. Wen, negosyante gayam day jay. Iso Iso mutlagayam nga do ti kwartana. Awagam. Tao may naalaan tibag na. Basta di mo kiniskis sayan ti kwarta. Ay, san, paray. Mabainak mo't amang kisay day ta. Napidot ko lang, Mike. Day jayon ni Pari Badong, Mare. Agawi day. Naggapon na. Naggapumat ije barangay hall. Ay, wen. Napanayin sublitay bag nga ado ti karga na akwarta. Nagado ka nung nga ron tilinaon na kwarta. Aniya? Ay, maital o ti barangay tayo. Tain subli ni Pari Badong jay napidot na abag nga ada kwarta na. Napanmukit din insubli jay kwarta. Anya nga'y ti kwarta ta ita. Awanag. Nagkunakin ka ngawan. Taytangay, Ha? Nangalaam iti dayta a kwarta. Inikanak iti gunguna dyan negosyante. Na, nagsaya at man. Iso nga dalat ta kwartata, tuyang. Bala, itad mo nga rod kanya ka. Nay. Tapay,
Kat mapan ko igatang iti si daun ta. Ija tersina ni Mari Kuanang, ti kayat ko paggatangam. Apay nga ijay ngay. Una, tamnoawan makunkuna na. Kumarim ang sa bali may ting kapaggatgatangan. Ay nagap-apa kami nga road. Panawain tapno may sardeng dayta panagkinontrayaw. Ay nabadong dinakman isuraw. Kayat mau ti saan lata ang mabakunan. Ayun anya. Laglagi pa. Nga aging gaan na nga to ti pride mau. Saan da ka abakunaan? Ayun. Mala. Tainak nga rudon makikapya kin ni Marikwanang. Ay, nanatuyang. Talaga amaditi na nga to ti pride na. Tamapukawan ka, iti gaganyan. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.